Good morning, class. Good morning, Ma'am Tasyang Sinumbagan. Good morning, classmates. Good morning. Class, kumusta man atong walay klase? Wala pa mo naglaglaag? Pero bang inita ato? Na ma'am, ako wala jud ko galaglaag, ma'am. Niadto ra ko ato sa musilingan. Wala ka naglaag, Maria, nya nadto ka sa imong silingan. Alangan dikit man ang among balay. Atik ra ng Maria, ma'am. Maabot nga nagbalay og laag gani. Ngayon si Atik Dudong Pawiks. Ma'am, kana si Dudong Pawiks, ma'am, nilaag ta nagbalay nanulong og halupanay. Kani sila tanan, ma'am. Si Lucio, si Claire, si Biting, si Dudong Pawiks. Sige, hilom na mo mga bata kay PE man nato karon adto ta sa playground. Hala, sige ma'am. Tara mga tuta ninyo, basi magdula ta ninyo. Tara. Tara. A few moments later. Mga bata, magsayaw-sayaw ta sa atong PE. Ma'am, mag-unsa na ta ninyo, ma'am. Gani, ma'am. Magsayaw ta ninyo kay PE man nato karon. Sige, ma'am. Na. Bi ako kabalong sayaw. Hindi ako kabalo mo sayaw, ma'am. Gahi ba kay kog lawas? Ay, ano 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 ano. Ipti gyud si Maria. Oh. Grabe makapasikat, ma'am ba. Mga bata, sunduga lang ninyo ang akong stepping. Sige, ma'am. Ang atong unang stepping, ibutang nato ang atong kamot sa hawak. Human ituyo. Ay, One, ay, ma'am. two, three, four, five, six, seven, eight. Sige mga bata, kamo daw bi. Ay, dali, ay, ay, ma'am, oy. Dudong Pawiks, Lucio, diri mo sa tubangan. Ay! Dudong Pawiks. Si Maria lang ma'am. Sige, sige ah. Kamo pang kayo mo. Ah, kadali ana. Awa ninyo na sinayawan anong duha. Kita ginang kimbot-kimbot anak ron. Hinuwayo. Hilom na mo, magsugod na ta. Sige, ma'am. Sige, ma'am. One, 3, Three, 4, four, 5. Ako ninyo si Lucio. Ako sinayawan ni Lucio. Murag tabiling hiwi. Gali. Hala. Wa man naglihok ang hawak. Ulo ra may naglihok. Mura magkawayan nga giugbok. Maria, Biti, Claire, nganong wala na mo nanayaw diha? Unsa man na iyong gitabian? Nausa naman mo diha. Sige naman mo pangatawa. Alangan ni may mga tawa. Ikaw mura og kawayan nga giugbok. Turay isa o murag tabiling hiwi. Girls, ayaw ninyo kataw easy Dudong Pawiks ug si Lucio kung mahimo tudluin ninyo. Eh, kasab-an ni ma'am. Sige, magpadayon ta. Ikaw Lucio og Dudong Pawiks dito mo sa likod, ang girls sa atubangan. Sige, ma'am. Sige ma'am. Dito na mo sa tubangan. Kuno mo. 1, 2,